Guys, nabigiri kaya ice cream ni Kuya. Lamian kaayo ang iyang ice cream taga saan kaya? Vlog ra kami. Santo Niño. Santo Niño, San Juan, Southern Leyte, si Kuya palit na kamo sa iyang lamiang ice cream. Sige mo dito bala. Karon pista karon sa among Santa Cruzan, Balaan Cruz sa Santa Cruz, San Juan, Southern Leyte na ikaw tuway. Tuman sa Amerika ang tagi ang hermana karon. Na si Bus Mio. Ikaw ulit na. Buya pa? Buya pa? Uy, hermana karon tuigaya. Hi! Lamian kayo ang ice cream ni Kuya. Palit na kamo na tag-15, na tag-20. Muabot ni sa Amerika, ubang lugar din sa Luzon, Visayas, Mindanao. Hi guys! Salamat kaayo sa among hermana nga si Lisan-lisan Lita Piamontigan. Laban lang ta sa atong kinabuhi. Laban lang sa buhay. Kahit naglisod kami dire. Arang tungod sa panahon. Nahon karon. Nang among gikansangan nga nga mo abutay, nga dili unta mo abot ang bagyo. Ginoo ko wa na kami kapuy-an arang nalisura sa among kinabuhi diri. Dahil mga bata naman sa mga tao, sa mga kasakit. Pati maya sa Maria, pinuha sa Gracia. Ang kinuha anaakan mo. Smile kit pandakpon mo ron. Okay, smile. Na. Okay, mga guwapa. Oh, smile lang. Ajo kauyaw kay. Ay dia. Dia ang sponsor, libre ni ron. Ari 40 na ni gata to. 40 tig 20 ko no. 20 hon. Oh, palit na mo. Taga vlogger mo, taga sin. Tagonan rin. Kaya magani di ko. Aw na babada. Daghang kayong mamalit sa iyang ice cream tungod sa kalami sa iyang ice cream. Apo na mo barato kaayo ang ice cream. Lami kaayo ang ice cream. Ato na ni si Juan ay. Karon sa oras sa Arang lami ang mukurat sa gabi. sa tinuray kidalagi ang atong mga ug ang atong mga kasakit. Sa auntie ni Kuya nga tuwa sa LA, shout out LA, Los Angeles, shout out sa auntie ni Kuya. Maayong tagmakita niya ang video ni Kuya matagaan og dako nga puhunan. Pamalit na kamo gadunay okasyon, fiesta, birthday ug kasal pwede kamo magpakyaw sa iyang ice cream. Lamian kayo ang ice cream ni Kuya taga Santo Niño. Unsay nga niya? Si Babang Ice Cream. Si Babang Ice Cream, apelido ya. Sa busap. Sa Buksap, taga Santo Niño, San Juan, Southern Leyte. Nang dugog ng mga bata tungod sa kalami sa iyang ice cream. Barato pag yun ang ice cream mga guys. Kay mga batang mga artista. Smile lang. Artista mo ni. Guwapa. Kay mga guwapa ni sila. Mga Guwapo daw, guwapo. Ah, ano na. Guwapo gayud kaayon sa mga bata mo niyang mga model Pero yung ice lami yung cream, ilong mo, Kuya. tanaway ang Guwapo, ilong mo. medyo mama guwapo. Oh, Medyo papa guwapo. Mistisa. Ano ka daw, Chinito. guwapo? Mistisa. Guwapa man ni sila naman ang Oh. chick. Yung chick mo. Mistisa. Tikso na sila. Mga model Kare. sila sa ice cream. Ari pa si Lunong nagkaunog ice cream. Wilong. Lami ang- Pati lawak ang lubi. Abot ni sa German. Dili. Sa iyang auntie, shout out sa Amerika, sa Salamat. Germany. Ang iyang Salamat, auntie Lo. nga namin yung German. Guwapo. Sige lang. Salamat bang.